Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kasakit nga gibati sa usa ka hari nga nagdaog-daog sa laing mga nasod o panguha pagid niya ang ilang mga bahandi sama sa mga bulawan, mga plata, iya pag yung gipamatay ang ilang mga katawhan nga wa niya mauyon eh. O niabot ang panahon na siya nasad maoy nagantos, napildi ang iya mga sundaos gubat, niya nahimo na siyang masakiton. Kini di ang pag-antos, bunga gid ni sa atong pagkadili mahigugmaon. Inga ang imong tupad, nagantos ka? Naon sa may imong giantos ron? Kani si Antioco ang iyang giantos, di siya katog. Daghan kay ron dili katog. Sige nag-inom og mga pills para lang pagpakatog. Kana, gamay ra man ang pag-antosa pero usahay baya, makapastress baya na. Kinsa dinhi ang dali kay makatog, ta sa kamot. Minos mogsa. Kanang dili kay katog, daghan nagsala. Di mo to, ako konbinsido gyud ko ana. Basta daghan gani kagsa, maglisod yung kagkatog. Anhara jud ka ma-relax kung ang imong sala mag-anam sa kadyutay. Sa inyong tanaw, nato ro mga pangulo, mga authority sa tong gobyerno, daghan silag sa o dyutay. Anong nahibaw man mo? Galisod na silag katog ron. Mao na ang unang silot sa tao nga daghag sala, kana yung imong inner struggle or inner pain, inner chaos or conflict nang maggubot ang imong galamhan. Kung ang ato na ganing galamhan or ang atong kasing-kasing o gunahuna maunay samukon, maglisod jud taog alkontra ana kay 24/7 mukuan na mo torture na nato. Mas may pa nang imong kaaway, kontras politika, laing nasod, mas maayo pa na kay makapangandaman ka nya kung ligon-ligon ka, mapildi man na nimo, mohilo man na. Pero kana na gani imong ilawom sa imong kasing-kasing o gunahuna, mao na gani mo torture, perting lisura gid ana. Mao na ang sala mo'y hinungdan. Ug unsa man ning sala, mao ni siya ang kakuwang nato sa pagsunod sa gugma nga gisugo sa Ginoo nato. Muna si Santa Cecilia o ang ubang mga martyrs, practically ang tanang mga santos, ang gugma nila diha gyud gasugod sa gugma sa Ginoo. Nya kining gugma nila sa Ginoo mo'y ilang gitranslate ngadto sa pagpakigrelasyon sa isig katao. Kung mo supak na gani sa ilang gugmas Ginoo ang usa ka relasyon, ila ginang wagtangon. Gilingiya imong tupad na kumusta imong mga relasyon karon. Imong relasyon ba wa bay nasupak, wa ba na makasupak sa Ginoo? Ha? Kanang nagpuyo-puyo, nakasupak na sa Ginoo. Naidaghan kay karon gapuyo-puyo, magsige iyong I love you, pero wa sila mo ingos Ginoong I love you.
Kaya nga naman, di man sila kasulti sa Ginoo nga I love you, kay ila manggisupak ang sugo sa Ginoo. Moabot yung panahon, torturon sa na sila. Lagi. Kanang corruption, kanang pangawat aning kwartang dili imo, labi na kwarta sa gobyerno o kwarta sa simbahan. Unsa man na, nagsupak na sa gugmas Ginoo o nagpauyon. Kanang tanang nangurakot dinhi sa simbahan, dias gobyerno, galisod na nagkatog. Unya, kining gugma nato sa Ginoo kun ato gani ng puy-an, usahay mahimo ng hinungdan na kita sakiton sa kalibutan, gani patyon sa kalibutan. Mo nang nahitabo sa mga santos, labi na sa mga martir sa mga Santa Cecilia. Gisakit siya, gitorture o gipatay. Pero ang nakanindot mga igsoon, kung lig-on gyud kay atong gugmas Ginoo, nya di gid ta mosupak, bisan pag ang atong lawas gitorture o kaha gipatay, naa kanunay nato ang kalinaw o kalipay. Mao na nakanindot. Kasuway na mo ana, kanang awayon ka, libakon ka, dauton ka, pero malinawon imong kasing-kasing. Kasuway mo ana. Kinsay nakasuway ta sa ngamot. Kamong tupad, tamparusa ko no ninyo ng inyong kanang niisas kamot. Pero ayaw karon, inig-ingon ipakita ang panaginig sa unay unya, tamparusa gyud kusog. Unya kung relax or gani siya, pasabot ana tinuod ng iyang pag-isas kamot. Pero mo suko gani, namakak na. Lagi. Ay karon ba sa atong mga opisyalis sa gobyerno, kinsa man ang relax kaayo bisan pag-awayon. Kana duol-duol na sila sa gitawag natog paghigugma sa Ginoo. Kana bang bisag awayon, relax ra. Dili maratol, dili masuko. Bisan pag sawayon, dihas publiko, dauton dihas publiko, dili gyud masuko. Ang ilang tawag ana kanang dali masuko, akong sigitan o social media, gitawag na nilag balat sibuyas. Gana bang pikon kay ba? Pikon kayo. Unsa to'y tawag anang, unsa to'y Bisaya ng balat sibuyas? Panit sa ahos, panit sa sibuyas. Panit kayo sa sibuyas. Dali kayo muluha imong mata ba? Suko, hilak dayon. Kamong mga asawa din kinsa ninyo ang relax ra gyud bisan pag ang inyong bana bisyoso kayo. Ta sa kamot. Naiusan ni isa pero ni us-us man siya. Ay di ay. Ana. Mo na kay nganong di man mo relax. Kamo sa mga bana nganong di man sad mo relax sa inyong asawa nga porting yaw-yawana, materialistic pa kayo, pangita ng kwarta wa na diha. Nganong di man sad mo relax kay wala lagi mo mahigugmas Ginoo. Mo na diri sa atong Ebanghelyo, ang mga wa mahigugmas Ginoo naghimo sila problema. Ang ilang problema ang gibutang gipasibo sad nila sa balaod nga gihatag ni Moises nga mao'y representative sa Ginoo niadtong panahona. Kana bang ang maminyo na igsuon unya mamatay nya way anak ang iyang asawa, ang igsuong lalaki nga ulitaw pa mangasawa sa byuda aron manganak sila para atong namatay. Nya doon na kuno'y 7 ka igsuong lalaki og nakapangasawag usa ka babae, nangamatay silang 7, way anak, namatay sad ang babae. Kinsa man kuno'y moangkon ato nga iyang asawa kung mabuhi tagbalik ba? Kaya ang mga Sadusiyo, ang sila motuo nga ang patay banhaw sa mas gitudlo ni Hesus.
Aw lingi ay mong tupad ina mutuo ka nga mabanhaw ra ka. Pangutan ako no ina mutuo ka. To. Mutuo mo nga mabanhaw ra ta. Karon og dituo kang mabanhaw kinsa man kuno tong asawa nga ang pito nakapangasawa man inigabot na dito sa langit kinsa may muangkon ato niya nga asawa. Unsa to'y tubag ni Hesus? Walay muangkon kay ngano man wala na may minyoay didto. Wala na minyo ay. Ang kanang kaminyoon, kotob ranas kamatayon, maubita na inigsaad ninyo dinhi kanang magminyo mo, till death do us part. Wala na. Ighuman anang kamatayon, dili na nimo asawa, dili na nimo bana. Maubitaw ka ng minyo ka, nya nabiyudo or nabiyuda, pwede ka magminyo og usab. Kaya di naman to nimo asawa, di na sa to nimo bana. Inig kamatay, muhonong na ng relasyon isip bana og asawa. O kining mga pari, mga madre, nagpractice nami og patay-patay. Ang saan nga nung ka-practice mo yung patay-patay, di man may magninyo, kay mao man ay kinabuhi dito sa langit. Nya unsaon man sa daron dili ta bakasa, pag-practice ang patay-patay. Pasabot kamong mga minyo, matud pang San Pablo, isipan na lang nga dili mo minyo. Higugmaa ang Ginoo. Nya higugmaa sa nang imong bana o imong asawa sama sa paghigugma nimo sa Ginoo o sama sa paghigugma sa Ginoo nato. Wa man ta higugmaa sa Ginoo nga isip iyang paanakan. Gihigugma ta niya isip igsuon, isip higala. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna I love you. Ingna ba? Nganong waman gid mo manglingi ka mong uban? Kay di ka mo higugma niya isip igsuon, isip higala. Naara jud ka anang hunahuna nga kun moingon gani kang I love you, sexual ra gid na siya. Di oy. Di na mo'y gugma. Kung maura na imong paghigugma sa imong bana o sa imong asawa, moabot yung panahon, matorture ka. Igihan man kayo, siluso o silusa man kay ka. O mauna ang kasagarang gugma nga gipuy-an sa atong mga leaders karon. Ang gugma nga gitawag natog self-centered, self-seeking, self-righteous love. Kana bang gugma nga ang akong kaugalingon mao'y magbuot niya kay ang akong gihigugma kwarta man, ikaw dili na gani kanako makahatag og kwarta, taktapo na tika. Mao naron sila na nag-away na, si Saldico, si Bongbong Marcos, si Romualde, sila Aimee, sila Sandro, sila Bersamin, sila Pangandaman, sila kita pa ng uban diha nga kanabang sila ng grupuha na nag-away na. Ang unit team, Sara, Marcos, na perting Suoras una, nag-away na. Si Attorney Vic Rodriguez, na dugay kay silang kuyog ni Bongbong Marcos, na karon nag-away na. Sila Maharlika, supportive kay na sa unit team sa una, karon sige na. Magkaaway yun. Magkaaway. Yeah. Lain na sad nga kuan be, lain na sang lingi. Ingna imong tupad. Ang di mo lingi ha, iya sa yawa. Lingi ang ingna di gyud ti kaawayon. Ingna ba? Ingna di na gyud ti kaawayon. Ana? Bisag imo pa kong patyon, di ti kaawayon. Mao na ang mga martyrs, mga santos, giaway sila, gidaog-daog sila, pero wa gid sila mangaway. Hastas nagpatay nila, nagsigi sila pasaylo. Kana sang gasigig palit og slot,
Kanag yung tinuod yun ba nga, dedicated kay mo palit og slot din hinato. Dili biya na sila palaaway. Na. Ilingay mong tupad, ina. Sige, kag palit og slot. Ina. Di gina sila palaaway. Unsa man na sila? Matinabangon, mapailobon, malinawon, nya kontento kay na sila silang kinabuhi. Bisag wa na sila kwarta, wa na sila makaon, mutabang ragyapo na sila. Mao bitaw din hikaron ang akong nasinati, usa gyud ka inspiring tungod aning nahitabo nato nga igo tas bagyo, igo tas linog. Kita dinhi atong nga igos linog dito sa norte, nitabang tag mga 16 ka parokya. Karon sad nga kitay na igos bagyo, daghan kay nitabang ang hinato. Diya man gani lista diri ato lang, pero wa gyud nato ma-mention ang tanan ha. Taga Bukidnon, ang atong Cebu Caritas nganhi, ang taga Maya nga Paris, Dan Bantayan, taga Carmen, taga San Remigio, taga Udlot kani nangaigo man isa linog. Nanganipod sila. Taga Medellin, nya ang MSP na community karong ganin bag karong buntag na pa sila manghatag pagyapon sila taga MSP. Ano man makaingon ta nangaigo mamuslinog, nangaigo man sad mos bagyo. Nganong nitabang mamo dire? Kuan lang pa dir, tabang lang ta. Kontento man makatabang, pero kanang wa makontento, adi ginakatabang. Di gid mo tabang. Lain na san og katapusan lang ning lingi, pinakakatapusan na ni ing na birthday man yung father na mopalit kag slot gikan karon hangtod karong Lunes ina na mopalit kag slot kalimti na lang tong niaging mga slot nga imong gipalit gikan karon hangtod sa Lunes mopalit pa ba kag slot nga moingon gani kang adi nakoin kapalit naman ko last week para ito yung birthday. Dunay limit ang imong pagpalit. Dili pa ka martir sa gugma. Magpaka-martir kita mga igsoon sa paghigugma. Kay maura gid nay ato rong gikinahanglan labi na dinhi sa Pilipinas aron ta makasulbad aning dako kay korupsyon. Naay rally nagipanawagan sa atong Arsobispo Bishop Abit Oy ug sa ato sang Cardinal dito sa CBCP Cardinal David nga karon ugma na sila rally dito nya ang ato dinhi Pizza 30 alas 2 sa hapon magmisa dito sa Basilica ikahuman dunay March for Peace against Corruption ari diri sa Fuente Osmeña. So, atong i-encourage ang atong mga kakaubanan o kamo. Kuyog, atong pakigbatukan kining korupsyon, pero pabilin gitang maghigugmaay. Higugmaa ang mga korap, dumti ang korupsyon. Nganong mubadlong man tas mga kurakot, nganong i-mention man nato ilang mga pangan, kay nahigugma ta nila. Pero dumta na nato ang drugas, ang pagpangawat, ang pagkabakakon, ang pagkakriminal, ang pagka malawayon. Ato nang dumtan, pero ang nagbuhat ani atong higugmaon. Mao man ay atong basic Christian principle para sa salvation. Hate the sin, love the sinner. Condemn the sin, forgive the sinner. Mao nay atong basic nga gisunod diha ni Kristo. Maluwas kita na. Pero dili ganin na buhaton, mabiktima kita siyawa.